Good morning. O ah, pasensya na nga medyo kuan kay na ang ako pa'y nag-prepare no. So munang medyo paningot gyud ko no. And in our gospel this morning no. Si Ginoong Kristo miingon kanato no nga kung mangayo kita pinaagi sa iyang ngalan ang Dios Amahan mo grant niini no. And wala pa kuno kitay gipangayo pinaagi sa iyang ngalan no. So kita sa atong kinabuhi aduna ba kitay mga gipangayo ngadto sa Dios no. Aduna na ba kitay ah, gusto no nga makabot sa atong kinabuhi nga atong gipangayo sa Dios pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo. And nganong pinaagi man no sa iyang ngalan, nganong dili man ta pwede moampo nga God the Father tagai ko og ah, kung baga gusto ka maka pasar sa exam, ah, God the Father pwede ba nga nang mapasar ko sa exam, amen no. Nganong pinaagi kang Ginoong Kristo man no, nganong moingon pa man ta no sa katapusan sa atong mga pag-ampo nga pinaagi ni Ginoong Kristo, amen no. Tungod kay no aron kita mutuo nga si Ginoong Kristo gikan sa amahan no nga atoa sa langit nga nagpadala kaniya no. Aron kita no dili ta malimot no nga mutuo diha kang Ginoong Kristo nga siya Ginoo no, nga anak sa Dios nga gipadala sa Dios para muluwas kanatong tanan no. Mo nang kanunay no ningon siya nga kung nakakita kamo kanako nakakita na usab kamo sa amahan, ingon siya sa iyang mga apostoles no. Bot pasabot niini no kita usab nga wala makakita ni Ginoong Kristo nga mituo kang Ginoong Kristo mituo usab sa Dios nga amahan no? Dili lang kanang no dili lang tungod kay no kanang natay mga panginahanglanon no tungod kay nahigugma gayud kita no sa Dios no? Mo nang gipadala siya no og kinsa katong mutuo kaniya aduna gayoy kinabuhing dayon no makabaton gayud sa kaluwasan no nga atong gipangandoy no. Munang sa kanunay gi-emphasize niya hilabi na sa iyahang pagkayab ngadto sa langit no niining sa atong ebanghelyo no part kini sa iyahang pagkayab ngadto sa langit no nga miingon siya nga mubiya ako kaninyo ug mubalik na ako sa amahan nga nagpadala kanako no. Gi-emphasize ginya permente no nga dili siya ang nagpadala sa iyahang kaugalingon no kundi adunay nagpadala kaniya no. Mao nang usahay no diha sad sa atong pagkinabuhing Kristohanon no kinahanglan usab mahimo tang parihan ni Ginoong Kristo no nga mo sunod ug mutuo sa nagpadala kanato or musunod ug mutuo sa atong mga leader no nga gipahimutang diya sa Dios ibabaw kanato no. Munang si Ginoong Kristo no ka maoy hingpit nga ehemplo no sa tanang butang no sa tanan nga
ah, sa tanang pamaagi sa Dios, no? Bisan diha sa to ang katilingban, no? Diha sa tong panggobyerno, no? Gubot kaayo. Apan we are kanang gisugo kita to obey gihapon, no? Bisan nga to ang presidente, no? Nga medyo tan-aw na to, alanganin man gid ni Lord, pero obey lang gyapon ta, no? Because always God is in control, no? Nya diha sa to ang ebanghelyo, no? Nga kanang kanunay, no? Nga kung kinsay gipadala sa Dios, no? Hinahanglan nga kita usab, no? Kanunay nga musunod, no? Obedience, no? Is the best, no? Obey first before you complain, no? Sa army, no? And obedience is, no, isa nga key sa kalampusan, no? Ilabi na diya sa to ang kinabuhi, no? And dili kini magmatter kung kinsa ang naa diha sa kanang uh, kumbaga naa diha sa leadership, no? Kung mas bright pa ka sa iya, no? Mas dili ko mo obeyda ni Lord kay dili man siguro ikaw nagpahimutang ani niya kay mas bright pa man ko dani niya Lord. Anawa ra gud na siya Lord kanang mo istorya di man gani nakabalo mo English gani. No? So si Ginoong Kristo, no? Nag-emphasize ka nato kanunay, no? Nga obedience, no? Ilabi na sa mga leader nga kanunay, no? Kini nga atong pagabuhaton, no? Whether kana nga leader is kanang uh, kung sa inyong tan-aw dautan nagigaayo, no? Pero as I said, no, earlier nga God is in control. Maybe, no, ang Dios dili lang ang atong leader mo'y gi kanang gina kanang kanang gina ah, tudluan sa Dios kun dili apil pod kita, no? Usahay diha man guna ma-test, no, ang atong obedience nga anang musunod ka sa mas ubos pa nimo, no? Atong hinumduman mga igsoon nga ang giingnan kita ni Ginoong Kristo nga mag-inalagaray kita, no? Dili wala ningon siya nga alagari ang katong mas labaw ninyo, no? Ayog alagari ang katong ubos pa ninyo, no? Kundili mag-inalagaray kita, no? Sama nga si Ginoong Kristo nag-alagad sa dihang aniya pa siya diri sa kalibutan. And once again, good morning.